Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 27 giuluhan og ang iyang pagtimbang-timbang. Ang atong teksto makita sa Lucas 21:3. Sapagkat tinuod, sultihan ko kamo nga kining kabos ng babaeng balo nakahulog og labaw pa kaysa tanan kanila. Kapaglaom, sa gamay pa ang mga bata ang akong bana, matud pa sa tagsulat nining devotional, magdala siya og gagmay nga mga gasa ngadto si ang mama, nga iyang gihigugma pag-ayo. Manigom siya og sinaw nga mga papil, gikan sa dalan o gikan sa pagkaon sa mga salo-salo. Ang iyang inahan kanunay midawat kaniya og sa iyang mga regalo uban ang dakong pagpasalamat. Usa ka higayon niana, nakahukom siya sa pagdala kaniya og ice cream nga iyang gibutang sa iyang bulsa og mipauli. Sa pag-abot niya, ang ice cream natunaw na. Gihubuan siya sa iyang gamay nga karsones ug sa wala pahugasi sa inahan ang lama niini, iyang gitilapan ang bulsa sa iyang atubangan og miingon, "Kalami niini, salamat sa pagdala kanako niini nga ice cream." Gipadayag ni Jesus nga ang pagtimbang-timbang sa Dios sa ato mga gasa alang kaniya wala magdepende sa ilang bili o pag-ila sa tao. Ang Dios nakakita sa kasing-kasing. Si Jesus mihimo og usa ka lig-on nga pahimangno batok sa pagkahimo nga sama sa saling papaw nga mga eskriba nga naglakaw-lakaw sulob sa taas nga bisti aron ipakita ang ilang sosyo-reliyoso nga kahimtang. Gihugugma usab nila ang labing maayo nga lingkuranan sa mga sinaguga ug mga bangkite. Lucas 20:46-47. Si Jesus misulti usab batok sa ilang pagpanglimbong sa mga balog sa ilang tag-as nga pag-ampo aron sa pagpahimuot sa uban. Mao kanang hinungdan nga si Lucas nagsaysay nga nakita ni Jesus ang usa ka sukbuhi nga kalainan sa templo. Og si Jesus miyahat sa iyang mga mata. Og ang iyang nakita ang iyang mga dato nga nagpanghulog sa ilang mga gasa ngadto sa panudlanan. Og iyang nakita ang usab ang usa ka kabus nga babaeng balo nga mihulog og duha ka kwartang diyot. Lucas 21:1-2. Ang ulahi nga material sa mga Hudiyo nagpunting nga adunay napulo og tulo ka mga sudlanan sa hawanan sa mga babaye diin ang mga halad mahimong ibutang alang sa panudlanan sa templo. Ang mga dato nang hatag og makapasibot nga mga kantidad. Kining kabos nga babaeng balo naghatag og duha ka lipta, ang kinagamyang sinsilyo sa mga Hudiyo nga gigamit sa maong panahon. Apan si Jesus sa publiko nagpahayag nga ang babaeng balo naghulog og labaw pa kaysa tanan kanila. Ang mga dato naghatag gikan sa ilang sobra, apan ang balo naghatag sa iyang panginabuhi. Kung sa imong tubag sa gugma ngadto sa walay kinutuban nga gugma sa Dios, ayaw itandi ang imong mga talento sa lapi, usog, panahon ug mga katinghuaan ngadto sa uban. Ang Dios nahibalo sa imong kasing-kasing ug nahimuot sa imong madasigon ug mahigugmaong tubag. Ang imong mga gasa ngadto sa iyang gingharian makatandog sa iyang kasing-kasing bisan kung kinisama sa natunaw nga ice cream. Kapaglaom, siya naghatag sa tanan, nagbasiyo sa iyang kaugalingon, nagbiya sa iyang dapit sa kadungganan aron sa pagpalit sa atong kaluwasan. Igong tubag, atong ihatag kaniya ang atong tanan. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon namong Amahan sa langit, tabangi kami nga sa among paghatag sa among gasa, paningkamutan namo nga ihatag ang tanan kanimo kay naibalo kami nga imong panalangin mag-aawas dinhi kanamo kay sumala sa imong masaad nga amo kang sulayan ug imong pun-on ang among tambuanan sa imong mga panalangin sa ngalan ni Jesus. Amen.